Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha, kabalaka o mamamana? Tungod niini namugna kining atong tulunganon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother RUFINO C. JABILLO Jr., usa ka acolyte of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bais City, in the Diocese of Dumaguete. Ipahayag ang kamatuoran matag Domingo sa may 1:30 hangtod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am naturally Catholic. I am the best. So mga kaigsunan, maayong adlaw kaniyong tanan. O welcome ni nato ang tulumanon ipahayag ang kamatuoran matag Domingo sa 1:30 hangtod 2:30 sa hapon. Apan pasensya tungod kay medyo naratay mga technical errors nga kinahanglan nga sulbaron aron makapadayon kita sa toang live. So mga kaigsunan, dito na lang ta sa itong topiko karon tungod sa mubo na lang ang oras ug panahon nato nga nahibilin kay doon na patay live ron sa ato ang misa karong 3:00 sa hapon. Alright, so ang ato pag-iskutan karon mga kaigsunan mahitungod lagi aning tulo ka pillars sa doctrines natong Katoliko. Kung kita ka mga Sakristan ingnon ta ba, kamong Katoliko daghan man mong mga unscriptural doctrines, mga scripture nga mga doktrina nga wala na sa Biblia. Unsaon man nato ani igsuon? Kung ingnon ta sa 12:32 sa Deuteronomio, magaingon ang atong mga kaigsuonan nga mga protestante nga giingon didto nga ayaw ninyo kuhai ni dugami ang pagtulunas Ginoo. Ug moingon ang uban usab sa 15 sa Mateo nga si Kristo nagsarikway sa tradisyon. Kitang Katoliko do naman tay mga tradisyon. So unsaon man nato ani pagtubag igsuon? Ang ato ang doktrinang Katoliko anaa sa tulo ka pillars of foundation. Kini mao ang Biblia, sacred scripture, apostolic tradition, ikatulo mao ang magisteryo. So, ang mga doktrina sa simbang Katoliko ang naagayod sa Biblia. Sanglit, ang Biblia man mo'y pundasyon o kini mo'y heart of the church. Na kini mo'y pundasyon sa mga doktrina, mga scripture, sacred scriptures, mga kaigsuonan. Alright. So, padayon ta. Diha sa Biblia igsuon ang atong Ginoong Hesukristo mitukod og simbahan. Nagtukod ang atong Ginoong Hesukristo og simbahan nga maoy iyang gisugo sa pagsabwag sa balita alang sa kaluwasan sa tanan. Sumala sa Matthew chapter 16 verse 18 to 19. Matod niya, "You are Peter, and upon this rock I will build my church, and even the gates of Hades shall not overcome against it." Ug ang iyang simbahan niyang gitukod kay gitagaan niya kini og authority nga mo ang Yahweh. It symbolizes authority. Sumala sa Matthew chapter 18 verse 19. Nagaingon, "And I will give you the keys from the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven." But pasabot kini nagulagway sa otoridad o gahom. Og kun ang usa ka tawo tagaan og Yahweh, unsa may pasabot sa Yahweh? Mga kaigsuonan, sa ako nang giingon ganiha mo kini gitawag og otoridad. Og sumala sa Isaias 21:22, Isaias kapitulo 22 bersikulo 21 hangtod 22. Gingon ang sulat ni Isaias. "Suluban ko siya sa imong bisti ug bagsan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda, ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y moabli
niini ug walay makasira, musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok ug mahimo siyang garbo sa iyang banin. Dun ihatag ko kanimo, isang ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Siya mo abli niini ug walay makasira, musira siya niini ug walay makaabli. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo gitagaan niya otoridad. Otoridad sa pagtudlo, pagsangyaw sa mayong balita alang sa kalwasan sa tanan. Ug ang pagtudlo, ang uban mga pagtulunan nahisulat sa balaang kasulatan mo kanay naatay Biblia. Apan dili tanan nasulat sa balaang kasulatan. Ibutang lang nato sa nahuna, no? Adunay 12 ka apostoles si Kristo. Pila man ka apostoles lang ang nagsulat sa Bagong Testamento nga gilangkuban sa 27 ka libro. Di ba? Pipila lang na. Ebanghelyo ni si Lucas, di man na itinunan ni Kristo. Si Juan, Evangelista, tinunan ni Kristo. Si Mateo, tinunan ni Kristo. Si Marcos ug si Lucas. Oh? Ano na mga kaigsuunan nga doon ay mga pagtulunan nga gisabwag sa mga apostoles nga wala na nasulat sa Biblia. Og mo kini nga naa na sa sacred scripture. Naa sa ato ang Biblia. Ang ubang wala na as Biblia, naa sa atong sacred apostolic tradition. Alright? Kay mismo si Apostol San Juan miangkod nga bisan ang mga buhat o mga milagro ni Kristo wala, dili tanan nasulat sa Biblia, dili tanan nasulat sa kasulatan. Sumala sa Juan chapter 21 verse 31. Ug mo kini ang atong mabasa. John chapter 21 verse 25 and John chapter 21 verse 25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus, kun gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So, bisan ang tibuok kalibutan dili paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Sa ato pa, asa man napunta itong mga pagtulun-ana nga wa nasulat diri sa kasulatan. Si Apostol Pablo may kumpirmar niini. Sumala sa 2 Thessalonians 2:15. Ug mo kini ang atong mabasa igsoon. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Therefore, brothers and sisters, stand firm and hold fast to the traditions that you were taught, either by oral statement or by a letters of ours, or by epistle. Sa ato pa mga kaigsunan, aduna gay mapagtulunan nga pinaagi sa oral statement. Mao ka na gitawag sa ato ang simbahang Katoliko nga oral apostolic tradition nga mga pagtulunan nga apostolikanhon nga gitudlo sa simbahan nga wala nga sulat sa Biblia apan konektado sa Biblia. Let's say for example kaning Santos nga misa. Ngunit usa sa tradisyon nato ang sa Holy Rosary, ang sa Rosaryo atong gihinumduman ang pagkatao, pagkinabuhi ni Kristo, pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Ug atong gipamalandungan ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Ug uban pang mga tradisyon, pagprosesyon. Sa Biblia do na may prosesyon nato mabasa sa 6:7 sa Josue. So, mo na ipipila nato ka mga gikinhanglan ni tubagon sa mga atake sa atong kaigsuonan nga kita naay tradisyon, kining tradisyon nga naa nato dili ni paganism tradition ko, dili apostolic tradition, kay dili man tanan nga mga wali sa atong ancestors ng mga apostoles na nasulat sa balaang kasulatan. Nga mismo si Apostol Pablo
misulti sumala sa ikaduhang Thessalonians chapter 2 verse 15. So ang magisterium mga kaigsunan mo kanay katungod sa simbahan, gahom sa simbahan sa pag loose and sa pagtugot ug pagdili. So unsay mga kalihukan sa simbahan, unsay mga bag-ong doktrina kini sabutan sa tong simbahan na mabasa nato sa buhat mga kaigsunan nga na niabot ang panahon nga nagkalalis ang mga apostoles mahitungod sa mga pagtulunan. So naa sila First Council of Jerusalem ug mo kintoy example sa magisterium, no? So ang ato ang pagtulon ang Katoliko anaa sa tulo sa Sacred Scripture, Sacred Apostolic Tradition o Magisterium. Okay nga karong susunod Domingo pohon ato ang matagaan og explanation usab ang lain nato nga topiko natong pag-isgutan mga kaigsuonan. So by the way, naanyay natoy ni kuan nga basin daw ma-misinterpret nako ning ako ang kuan karon, no? Ako ang live. So brothers and sisters, kinsay gahatag og otoridad nako sa pagdepensa mismo ang simbahang Katoliko. Ato kini gikan sa Filipino Catholics, Catechism for Filipino Catholics diri sa 1626 nga number, confirmation. The sacrament of confirmation is described by Vatican II in terms of its two essential characteristics: closer union with the Church and strengthening and empowerment by the Holy Spirit to actively spread the faith. Kung mao kini makaigsunan naatay misyon, naatay obligasyon kung makadawat kita sa sakramento sa konfirmasyon. Kinsa kahigiltian ni ron? By the sacrament of confirmation, the faithful Catechism of the Catholic Church number 1285 and sa Lumen Gentium number 11. By the sacrament of confirmation, the faithful are more perfectly bound to the Church and are endowed with the special strength of the Holy Spirit. Hence, they are, as true witnesses to Christ, more strictly obliged to spread and defend the faith, either by words of mouth and deeds. So, mukha na yung obligasyon nato. Nakita nga nakadawat sa sakramento, sa konperma, kaya sa sakramento, sa bunyag, doon naman tayo tulunod kagasa nga nadawat. Pagka-propeta, pagka-paring pagkahari. So, pagka-propeta, ang gigamit sa pagsultis kamatuoran, pagpahayag sa kamatuoran. Ang pagkapari mo ang pag-ampo ka nato o ang pagtawag nato ani og pagka-kingship kaning pagkahari mo ang pag-alagad sa katawan, pag-alagad sa tanan. Alright, so thank you very much. Bisan in a few moments nakahimo kita live karon nga adlaw. Ako ran nga ning i-review for the next Sunday kung doon naman tayo mga kinahanglang sabton kabayan sa apostolic tradition, Bible and Magisterium. Ato karon nga i-greet ang atong station manager nga naa dinhi si nasa ilahang studio, no, si Brother Raydel Ilod. Ang atong master technician control si Brother Janry Istrusas. Sa atong public affairs si Brother Joyd Lasti Moso. Og kaniyong tanan, daghang kayong salamat and see you next Sunday. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha, kabalata o mga pamangana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother RUFINO C. JABILLO Jr., usa ka acolyte of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bais City, in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran.
Kada Domingo sa may alauna imedya hangtod alas 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy called Catholic. I can abandon my faith. The George can never go down. Indeed, it grows under persecution, and those who adopt it are destroyed.